Kabantay mo, kani ganing tao nga nagtuo og rebulto, unya share nimo sa pulong sa Ginoo, sultihan nimo, di gyud kasabot bisag unsaon. Kabantay ka ana? Tungod na kay final ang balaang kasulatan, no? Nga ang rebulto ug ang naghimo sa rebulto managsama. Yes, managsama na. Unsa man ang rebulto, makasabot? Makasabot ba ang bato? Makasabot ba ang kahoy? Dili. Mao nang ayaw katingala kung makakita kag tawo nga perting gahi gyud pasabton sa pulong sa Ginoo. Kanang mga tawo nga nagsimbag rebulto, mao na number one. Yes, mao na pinakarason nganong dili makasabot ang tao sa pulong sa Ginoo. Ngano man, kay di lagi makasabot ang bato ug ang kahoy. Di gyud nakasabot, wa man ay buot. Unya ang balaang kasulatan final nagingon nga ang rebulto ug ang naghimo sa rebulto managsama. Sa akong translation, ang rebulto ug ang nagtuo sa rebulto managsama. Pareha mog utok, meaning mao nang dili kasabot bisan unsaon og pasabot. Unya ang pait pa gyud ana, kabalo kag unsa? Tinunglo ang tawo nga nagtuo sa rebulto hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Mao na nga hangtod nga dili nimo buhian ang imong pagtuo anang rebulto, dili ug dili gyud ka kasabot sa pulong sa Ginoo. Wala gyud kahumanan ining isyu mahitungod sa gitawag og rebulto. Kini atong mga higala nga mga sulpot, eh, magsige balik-balik atake mahitungod sa rebulto, kita pod. Sige po tag balik-balik og tubag. Pero nabi panultihon unta nga one word is enough for a wise man. Pero ang problema kining mao mga tawhana dili man gud ni wise. Unang hinungdan nga gahi kay pasabton, tibagnol kay panabot ba concerning sa mga biblical and theological presentation sa nakasulat sa balaang kasulatan. So natin tulo ka punto sa paghatag og tubag niining ato ang higala nga sulpot. Number one, kung ang prinsipyo nga magbaton ka sa gitawag og rebulto, makaingon ka nga di daw kuno makasabot kay kuno mapareha daw ka sa rebulto nga imuhang gibatonan. Ang unang naiguan na ang Ginoong Dios. Ngano man kay ang Ginoong Dios mismo nagpahimo sa rebulto didto kang gitawag Moses, Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Subot ba ding ipasabot ang Dios wa kasabot o di kasabot bisag usang pagpasabot? Ha, ikaduha nga tawag anang punto sa first point. Ang ikaduhang argument nato sa first point, ang Israelita. Naman to tawag ini mga rebulto mismo sa templo ang ilang rebulto. Higanti pa gyud, tag 15 feet. Not less than 15 feet ang katason sa gitawag og rebulto. Bot ba ding ipasabot ang mga Israelita kaniadto nga unang katawhan nga gipili sa Dios? Di ko sila makasabot, sama sila sa gitawag og mga rebulto. Dili. So kung kanang ingon ng klaseng prinsipyo ang ato ang sundon, mahulog nga inyong gisungag or inyong gikontra ang balaang kasulatan. Kung gikontra ninyo ang balaang kasulatan, tabla ra nga inyong gikontra ang Ginoo nga atong Dios. Di ba? Walang Simbahang Katolika naghimo og tawag ini mga rebulto dili aron kay diha mi motuo. Diha namo isalig ang among gitawag pagtukong, dili among gihimo na ami gitawag og mga rebulto sa mga samtos tungod kay nag-ila kami sa Dios nga mo hinungdan nga nangahimo ng samtos kanang responsable nga gihimuan namo rebulto. Number two point. Kanang inyuhang giingon nga may sama kamo sa mga rebulto, silutan kadtong gitawag og mga tawo nga nagbaton og mga rebulto, kanang ang mga rebulto particular na that refers to the images and statues of the idols. Mga Diyos-Diyos. So ang gidili sa Ginoong Diyos kadtong mga rebulto sa mga Diyos-Diyos, giila nga Diyos. Onya ang pagsalig gisandig didto sa mga rebulto kay nagtuo sila nga kanang maong mga butanga ilahang gitawag og Dios. Mabitaw, di ba? Kanang gi-quote nimo sa Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Kung ato ang basahon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas nako. Ngano man kay ang mga kanang mga butanga giila nila nga Dios. Ug nisalig sila sa maong mga butang nga ila ang Dios ug ilaha makagagahom. Dili man na mo gihimo sa Simbahang Katoliko. Ang naa sa Simbahang Katoliko, rebulto sa mga santos, pagpadayag ka na sa presensya sa Ginoong Dios ug pagpadayag ka na nga ang Dios tinubdan sa pagkasantos tungod kinaay mga tao nga nahimong santos tungod sa tinubdan sa pagkasantos nga mao ang Dios. Nya kanang mga rebulto, representasyon na sa mga taong santos. Dugaya ba gyud ninyo kasabot, no? Tibagnol kay mo og tawag ini panabot concerning anang moong mga butanga ba. So again, wala ti supak sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Ang atong kasupakan kanang giingon ni San Pedro, kanang inyohang ginabuhat nga naay mga butang nga malisod sabton sa mga sinulat apan ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matuotuhon. Mo'y magbitbit kaninyo padulong ngadto sa kalaglagan. In Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. Mo na ang third point. Ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. Yang problema sa inyo, di mo magkabalo mo ila unsay balaan ug dili balaan. Nga naman sulpot lang manggod mo. Ang mga sulpot nga way connection sa Ginoo nga Dios nga diin mo igitudlo sa mga apostol, wala sila kailaw kinsa iya sa Dios ug dili iya sa Dios. Kutob ba sila sa nakasulat, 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 pero ang problema na, wa sila masayod kung unsa ang nahibutang or unsa ang kahulugan sa mga nakasulat. Di ba? Sa Balaang Kasulatan, ingon-ingon sa Balaang Kasulatan, ilhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan, ang santos ug dili santos. Eh kamo, naman mo mga butang santos? Wala eh. Wala may mga butang santos nga naman kay wa may koneksyon sa Ginoo nga atong Dios. So mo na nga pataka lang mo gyawit man nagiingon ni San Judas Tadeo, ingon pa niya kining mo mga mga tawhana nagbi-bi sa mga butang nga langit nun, ha? Mga butang nga langit nun ug mga binuhat nga mga langit nun kay wa nila masabti ang maong mga butang. Ngano wa man kasabot kay sobra pa sinibuto ni mga tawhana, tibagnol og panabot. Tibagnol og panabot. Mo na, mga higalang mga igsuon, kapilata sig balik-balik inig tubag. Pero worth it man gihapon, ngano man kay ang mga Katoliko nga mga inosente nga nahiluan ining maong mga tawhana, mahatagan og igong pagtin-aw ang ilang mga kalibog. O, ang ilahang mga kanibit ng mga pangutana kay kini mo mga tawhana mo man ni maka-create og pangutana sa ilang mga sa pangunahon na sa mga inosenteng Katoliko kay kini mo mga tawhana ang mga gisulti sa Balang Kasulatan ilang balit-aron, ilang balit-aron ba. Mingon ang Ginoong Dios nga okay, ingon sa dili dili pwede. Kung mingon dili pwede, himuon nilang okay. Oh, ningon ang Balang Kasulatan ayaw pagbuhat sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Ah, okay ang Katoliko. Yaw may mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Pero ang Balang Kasulatan mismo nang ang unang katawhan sa Diyos, even ang Diyos mismo nagpabuhat og larawan sa mga balaan. So ang mo pasabot, nganong wa man na sila? Nga naman kay again ako nang balikon, kining maong mga punduka, kining maong pastuya, wa man ni koneksyon sa Ginoo nga atong Diyos. Mo na bisag unsa og pasabot, di gyud makasabot. Nga naman kay sumala pa ni San Pablo, kining maong mga tawhana gibutaan sa hari aning kalibutan. Kinsa man ang hari aning kalibutan? Ang yawa. Mo na kini mga tawhana lupig peribulto ini. Nga naman kay nagitagaan sa Dios og panabot, di kasabot. Ay, pang ribulto kay way panabot. Kung bisan sa anong panabot, pasabot, di man na makasabot kay uma sila panabot kamo, gibutangan mo sa Ginoo nga atong Dios og panabot pero di gyud mo gustong musabot. Nga naman kay ang inyong salabutan gibutaan sa hari aning kalibutan. So again, kanang gisaway sa Balaang Kasulatan nga mahimong sama unta sa mga ribulto, refer na sa mga Diyos-Diyos. Walay labot ang ribulto sa mga santos. Kay mismo ang Dios o ang katawan sa Dios nagbaton og mga ribulto, pero wa gyud nahitabo nga gisaway sila sa Dios kay mahimo silang sama sa ribulto nga ilahang gibatonan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until Until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.